manayaw ta, kabaw ka masayaw. Ay, sa po. Ha? Kabaw? O sige, kabaw ka masayaw. Pero tudloan, yapon ti ka sa tong stepping. Okay rin mo? O sige. Dali. Hikap sa kong hawak. Di ahak. Kung saan mo to eh. Dali na. Hikap. Ano sa to yung hikap? Sige na, hikap sa kong hawak. Duol gamay. Ay, sige, ginarti di ha. Hikap di ha. Kaya wak na naugma. Diha. Sikit pa gamay. Kana. Kumuan ako kilid, ikaw? Kana. Pikas kilid. Pikasan. Uy, nya talikod. Atubangan. Kana ha. Paduol lagi gamay. Ano ka paduol? Sige, paspason ako ha. 1, 2, 3, go an. Kilid, pikas kilid, talikod, atubangan. Okay. Karon paspason pa gyud nako. Ha, paspason gyud nako. Gi 1, 2, 3, go an. Kilid, pikas kilid, talikod, atubangan. Ah, paswasa ah. Karon kinalasan diri ay singisin ha. Kinalasan. Gusto ko abtik ka. Kay naa man ay usab-usab ako ang buhaton ha. Abtik ha. Paduol. Gi 1, 2, 3, go and kilid pikas kilid talikod talikod aray. Talikod. Talikod.